Hello YouTube! Hello mga amigo ko, mga amigang, mga dodong, mga inday. Kumusta naman mo? Mag-take vlog sa ako karon. Unsa man ang take vlog? Ang take vlog, vlog kini sa mga technology. Pareho sa mga gadget na itong ipanggamit, especially sa itong pag-vlog. Mabalik ko, inikuman ani. Ano yung mga gadget nga itong ipanggamit sa itong mga vlog? Importante kayo ni siya. Okay, kung wala, dilita maka-vlog siguro. Unsa man ang importanteng gamit na ito sa itong pag-vlog? Sa akong hibawan, ang atong kasagaran nga ipanggamit sa itong pag-vlog, ang cellphone, microphone, laptop o personal computer, wifi, power bank. Ang uban, kung na-extra budget, gamit sila gimbal, drone, o siguro external hard drive para sa pag-store sa atong mga friends. Kung usa sa akong i-take vlog karon, mao ang microphone. Ang microphone, usa sa pinaka-importante sa pag-vlog. Kay tungod, usahay, dili kayo klaro ang atong tingog sa atong pag-sulti, pag-istorya sa atong vlog. Mao nga, usa kini sa atong kinahanglanon kayo. Dili lang kay maingunta nga okay na akong content, nindot kay akong content, okay na nga akong vlog. Kung dili, kinahanglan sad nga natay tinaw og klaro nga microphone o video para dili dukaon ang atong mga viewers magtanaw sa atong vlog. O nga akong napilian nga microphone, ang BOYA BY-WM4 Pro. Wireless microphone kini. Ang BOYA BY-WM4 Pro Wireless Microphone, usa ka digital wireless microphone ug maghatag og kahayahay ang 2.4 GHz wireless system ug mukuha sa atong tingog diretso sa atong mga smartphones, tablets, DSLR, camcorders, personal computers ug uban pa. Gidesign kini para sa mga videographers nga limited ra ang budget ug lingaw-lingaw ra ang pag-video pareha kanako. Ang sulod niini mao ang hard case, user guide, receiver, transmitter, lavalier o lapel microphone, 3.5mm to TRRS connector, 3.5mm to TRS connector, og ang cold shoe mount. Ang mga parts sa transmitter, microphone input, diri nato i-connect ang lavalier microphone. Isuksok natong maayo ang 3.5mm plug hangtod madungog nato nga muklik nga nagpasabot nga natarong nato pag-connect. Ang line in, diri nato i-connect ang additional gadget pareha sa mga MP3 players nga maghatag og background music. Ang power lead, kung mo-flash o blow ang lead, nagpasabot na ang unit is naka-on na. Kung mo-read na gani, low power na ang unit. Ang power on-off, kani ang switch pag on-off sa atong unit. Ang pair button, diri nato pinduton kung magkonekta sa signal sa transmitter to receiver. Ang antenna, dili nato sa lipdan ning dapita o hikapon aron dili mapiktuhan atong signal sa microphone. Ang battery compartment, duha ka AAA batteries ang pwede isulod diri. Ang clip,
alligator type clip kini aron safety ang atong unit. Ang mga parts sa receiver, earphone jack, diri nato i-connect ang 3.5mm earphone plug aron ma-monitor ang receiver output o ang atong tingog gikan sa microphone. Line out, diri i-connect ang tumoy sa 90 degree plug na TRRS connector o ang pikas tumoy na straight plug i-connect sa smartphone 3.5mm input. Para sa mga kamera, audio recorders o video recording devices, i-connect ang end sa 3.5mm TRS connector diri sa line out o ang pikas tumoy adto sa 3.5mm input sa kamera. Ang power lead, kung mo-flash o blow ang lead, nagpasabot na ang unit is naka-on na. Kung mo-read na gani, low power na ang unit. Ang power on-off, kani ang switch pag on-off sa atong unit. Ang volume plus or minus, diri nato pinduton kung gusto nato pakusgan ang pick-up signal sa transmitter to receiver. Ang antenna, dili nato sa lipda ning dapita o hikapon aron dili mapiktuhan atong signal sa microphone. Ang battery compartment, duha ka AAA batteries ang pwede isulod diri. Ang clip, duha ka type ang clip nga gipadala diri, ang alligator clip o ang cold shoe mount. Kung maputol ang signal sa transmitter o receiver, kini atong buhaton sa pag-connect o balik. I-on nato ang transmitter o receiver, pinduton nato o 1 second ang plus or minus sa receiver o ang pair button sa transmitter dungan. Dapat mo blue ang lead sa receiver o blinking blue lead sa transmitter. Nagpasabot nga connected na ang atong duha ka units. O kung mangutana mo nga sulit ba nga mopalita o wireless microphone, para nako yes o no. Yes, kay para nako mas gamit kaayo ang wireless microphone kung hilig ta mag-film outdoor o sa studio nga layo ta sa camera. Especially maglakaw ta o naatay i-demonstrate o ipakita samtang nag-film ta nga dili mapiktuhan ang atong tingog samtang nag-storya o naglihok-lihok ta kay wala may wire nga nakakunik sa atong camera pareha sa ordinaryo na microphone. O no, kay mahal ra siya para nako bisan ubos na ang presyo niya sa ubang leading brands na microphone. O dili sad magdugay ang iyang battery kay maximum 3 hours lang ang gamit sa bagong taod ng battery niya. Kung dugay ang atong pag-film o kung di ba magpalit lang ta o rechargeable battery nga which is mahal o dugang gasto pa, pwede ra gihapon ta mo gamit o microphone nga dili wireless, especially kung indoor ra ta sa pag-film o kung mag-voice over ra ta. Kung hilig mo mag-film sa gawas, kini nga microphone ang palita. Pero kung mag-voice over ang hilig nimo, ayaw lang palit aning microphone na. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog. O maghinaot ko nga nakakuha mo idea sa pagdesisyon kung unsa ang microphone nga inyong ganahan nga inyong gamiton sa inyong pag-vlog. Kita-kita ta sa akong sunod nga mga vlogs. Ako si Dudong Randy sa Green and Organic Channel. Ako ganunay nagpahinumdum kaninyo nga always learn to appreciate little things.